guys? Welcome to my YouTube channel and this is Ricky Boy Cañada. Sa mga Bisaya, mga buntag, sa mga Tagalog dyan, magandang umaga. Kahapon, ito po Trade Center. So, guys, watch. Kapal guys. Ulang kaayo guys. Bakpas ko palabas sa mukha kay at padok ko sa kuang asawa taon ako neron Kamay kaya kong payong matahapin. Yes, I'm here in Kasal Highway. Woo! Ah. So ayan, wala tayo sa kanan. Magsulat na darero. Okay. Nabasa na to. Nangabot pa ng taon mo? Ha? Anong nangabot pa ng taon mo? Ay, di ka saan? Na-video ko! Buak ka, di ka ganahan na na. I-open ka sa vlog. Kantay ka sa aming vlog ni Inday. Ay nangabot mga tingkarol. Panoorin nyo dito ang dalan. Grabe sa kanan. Doon nakasakay ta. Asa game mo? McDonald's. Asa mo na McDonald's? Macdo? Asa nga Macdo? Yung City Dili, Hall? McDonald's. Gago. McDo kay mga onda. McDonald's pa ka nang... Ay correct dato. Mga onda sila. Pwede mapil? Wala ka na. Mapil ito. Trade Center. O diba? Di napasak yun. Gago naman sa'yo. Ay. Gago sila ato na okasyon. Kakasyon na dito. Asal pa ni ron. Okay, wala na yung ulan. Noon sa ka namarag sakyanan, di maklaro hawa diha. Namarag sakyanan, pero natin ka na natubang. Atbang mo doon. Matay kagabi, pumanay mo si Nina, kuya. Wala ko eh. Di sila magpasakay ba eh. Kuya, ginata niya eh. Ano yung mga na... Sibak pasun. Saan magpapala na birthday? Sa talaga. Personal collection. Saan mo na yung muhaya? Louis Vuitton? Kayla. Kaela. Ako, di mo muta na sa ko ha. Lukaw na na. Unitop na. Okay na. Wala na, may ulan ba eh. Dapat eh. Kaya pagbalik niyo dito, wala na po. Kaluoy.
Like yung pilikad, chor-chor maayo. Mintras na bakal pang ning kabit. Padaganag yun. Nahinay ng ulan. Monta maginahinay na po doon sa mga sakyanan anhi diri no. Pero di ta murag buang diri ba. So magbaktas sa dami guys. Ako kabalog aso ng mga to ani. Wala gitawag og Pound City ang tago, pinaghag mga pound. Layo pa kayo mong ibaktas no. So ay. Yan na, nakasakay na ni. Tara. Ay, di ulam dito. Ini sarap ya. Pwede ra, malihan yung payong yun, no? Bilis. Okay, basta ko na dito. Traffic pa. Tumpay sa Gayasano Supermarket. NCC Mall of Tago. One in the streets, yeah, we was living out our dream. Oh.